Nalumos patay ang usa ka 6 anyos nga batang babay sa usa ka resort sa Barangay Tubod sa lungsod sa Minglanilla. Gingong gipakuyog ang biktima sa iyang lolo sa maong resort aron motambong sa usa ka party sa ilang kabanay. Matud pa, nalingaw ang bata sa pagkaligo sa swimming pool ug ulahin na nga nabantayan ang bata nga nalumos na kini. Gisuwayan pa kini pagluwas ug gida sa tambalanan apan nakabsan gayud kini sa kinabuhi. Subay niini, nagkasettle na ang pamilya ug ang resort. Pahinumdum sa kapulisan sa publiko nga bantayan gayud ang mga bata diha sa pagkaligo sa swimming pool, sa dagat ug sa bisan asa pa. Samtang sa mga resort owner usab nga responsable sa ilang mga bisita. This is not a criminal case, no? This involves torts and negligence, and we haven't found anything that will be done to anyone's having criminal intent, no, that will lead to the drowning of the victim.